ano niyo, pakitunda mo niya nagkahuman na. Kung di gini mo human ron, oh. Init man kayo. Saon na. Silbi ay. Silong oy, di ba da? Arang-arang lang siguro na siya abong-abong diha o atop-atop. Maglisod sa kagbutag atop-atop diha. Kay tampi ni kay sa ubos. So tubig na ko kay hapit na mahurot. No? Kita mo ani oh. Sus. Grabe gyud ko mainom og tubig sad. Sa init og sa dili. Inom gyud og tubig. Grabe. Pila na ka minutes ako ang vlog dia. So kapuya bitaw no. Kapuya mangita trabaho. Ganiha po na ana po nanawag pero ganiha to. Adto so trabaho ko gabi ito sila kay. Excuse me po. Kuan ko no. Kanang butanganan og kuan ba? Kubantay mo ng butanganan ng tangke. Pareha na tangke diaw. Pareha na ba mga kapobre? Kanang tangke ha oh. Yan na. Ang butanganan niya mo ipa tiwas. Ipatiwas niya trabaho nako. Kay ang kuwang ato mga brace naman lang. Mga brace na lang gikuwang. Para di siya maana ba. Mga pwersa sa babaw nga bugat di siya mabika ka ang ilawom. Mutong anak human gud kay wa may materialis o rad ba. Sumaon lang siguro ni ako ang vlog no. Ilahi ko lang ning vlog aning usa kay kaning pagkuan ako ani palignon niya. Hindi madainit yung guys tanan. Niya kuan ron last duty na to ron sa semana kay ugma Miyerkules naman. Unsan tang alawa deron? Miyerkules naman siguro ron. Niya balik ta og Lunes. Di layo ang kuan. Layo pa ato ang dutihan. Semana Santa naman gud. So basig kuan ganahan pag ngitag kwarta lagi. Bang wagi ko kwarta sa buka, misuli ko. Basig nga may ganahan diya magpa kuan. Magpatrabaho diya. Pwede ra ko kay ko mo trabaho sa inyo ah. Okay. Pamugas ni ko lagi. Pero hinahinay lang ta, isabot lang pakyaw inadlaw ba ana. Nara ninyo gud sa inyo ang kuan. Basta nga na. Ba baho kung ipangita kayo at trabaho kwarta okay, so nagtrabaho dito ka kwarta so maaaring na salamat guys sa mga nag kuan dia mga nagsubaybay sa kuang mga vlog mga partira sa mga trabaho. Thank you kay inyong tanan niya sa mga nagtrabaho dia labi na irong init magbaon dito tubig kay grabing heat stroke ang mga panahon na lagi. Yeah. Kuansan kanang mga sulok-sulok sad grabe yun. Amping kita kanunay mga kapobre. So thank you ninyong tanan di ano. Og bye-bye og may Semana Santa ninyong tanan.